Reverend Father Dennis Liurnas, ato ang buutan nga padrikura. Reverend Father Tom Balatayo, ato nga buutan sad nga parochial vicar. Father Craig Hubak, ang padrikura sa ato ang anak nga parokya, parokya ni St. Joseph dito sa Nahawan. Father Eric Sapra, buutan nga anak sa lungsod sa Clarin, pari nato nga nag-alaga dito sa Dipolog. Mga igsoon kong mga kaparian, mahimo ba ito pakpakan ng ato mga kaparian? Mga pangulo nga nangalagad sa ato ang parokya o sa ato ang pinanggang lungsod sa Clarin, mga hinigugma namo nga mga parokyanos, sa mga mamistahay o mga bisita. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva San Miguel Arcangel! Ato pakpakan ng atong mahal nga patron. Muhangyo ko ninyo, lingi asa ang inyong mga tapad, nya ing nadayon, salamat sa Dios, buhi pa ka. O, salamat sa Diyos, buhi pa mo. Ing na dayon si Bishop, salamat sa Diyos, Bishop, buhi pa ka. Sunod piyesta, sunod tuig, kinsa may buhi nato. Ha? Diyos lang ang nasayod. That is true. No? Why siguro? Diyos lang ang nasayod. Di bitaw akong nadunggan nga nasakit man siya. Gitagalan na lang sa doktor. Unom kabulan na lang. Abi ninyo, unsay nahitabo, hangtod karon, 2 ka tuig na milabay, buhi paghihapon. Namatay na lang ang doktor. Pero siya buhi pa. Why siguro ba? Pero mga igsoon, I'm just telling you this because I want you to be grateful every day. Amen? Angay kita magpasalamat sa Ginoo kada adlaw nga kita gitagaan pa niyag laing kahigayunan nga magpabilin nining kalibutan. Pakpakan nato ang Ginoo. Sa dihang namatay kini Stikia dito sa langit, gipadayon siya ni San Pedro, unya gisuroy siya dito. Samtang naglakaw sila, perting kurata ni Tikya. Nakitaan man niya dito sa langit ang iyang silingan nga marites kayo. Kurat siya, oy. Ingo siya, hala, nalangit di po ding tawhana. Unya, dito sa unahan, nakurat na po siya. Kay nakitaan man niya ang usa ka politiko nga nakadungog siya ka kurakot ra ba. So, oy, nalangit di po ni. Kurat sa siya. Dito sa unahan, dito na siya nalain na gyud ang iyang buot kay nakitaan man niya ag kabit sa iyang bana. Perti niyang punguta siyang nalangit ay pud ni. Kareklamohon na siya ni San Pedro pero maulaw man siya. Hilom-hilom sa lang siya. Kadugayan nilang lakaw, nakabantay siya nga ang mga tao nga ikay nagbo niya dito sa langit, siga magmata. Mao to nga nangutan na siyang San Pedro, "Nyor, unsa man ni mga tao sa langit nga siga magmata, mura mang nakasyabo?" Ya, mitubag man San Pedro niya, mingon, "Tikya, wa na sila makasyabo oy. Misiga ng ilang mata kay nakurat na sila, nakakita nga nalangit ka." Mga igsoon, pag-abot sa langit, basin makurat mo, nga tuwa dito ang mga tao nga wala ninyo damha. Kunya, wala dito ang mga tao nga imong gidahom nga naa. You might be surprised in heaven
to find people there whom you never expected, and not find the people you assume would be there. Kinsa man di ay ang malangit nato? Kabalo mo? Kinsa man kaha ang malangit nato? Diya sa Ebanghelyo karong adlaw, nining Domingo, no? Nadungog nato si Kristo miingon, si bisan kinsa nga magpainom kaninyo og usa ka baso nga tubig tungod kanako, gantihan. Can you imagine? Unsa may bili sa usa ka baso nga tubig? Ha? Unsa may bili sa usa ka baso nga tubig nga imong ipainom sa laing tao tungod kay naigugma ka kang Kristo? Wa gibili oy. Pila ra bibilis tubig no? Ya usa ka baso ra pod, wa pod moingon og usa ka baril. Usa ka baso lang. Mga igsoon, gi pasabot ni Kristo nato nga ang usa ka buhat sa gugma, no matter how small, is very important in the eyes of God. Amen? Daga nato makabuhat og maayo. Pero nindot atong hinumduman ang kadak-on sa bili sa atong gibuhat nga maayo, dili magdepende sa presyo. Dili gani magdepende sa kadak-on sa imong gihatag, kundi sa kadak-on sa kasing-kasing nga nag-uban niini. Kanang mga simpleng tao, muingon tinga nimo, unsa ra mong di among mahimo bisya? Gamay ra may among mahimo? Sagdi lang. Kay ngano? Bisan ang gamay nimong gihimo ug ubanan nimo dakong kasing-kasing, malipay man ang Ginoo. Wa pa gani siguro nga ang imong donasyon nga pipila lang ka pesos at tubangan si Ginoo, mas bililhon pa kaysa gihatag sa dato nga dako kayong kantidad. Kon ang maong dato mohatag niini nga kulang sa gugma. Amen? Masabtan niyo si Bishop? So karong adlaw, gitubag sa Ginoo ang atong pangutana. Kinsa ra man nato ang malangit? Abi ninyo, di na kinahanglan nga Katoliko. Gani, di kinahanglan nga padihan natong pagtuo. Anybody can get to heaven if that somebody has a good heart, has a generous heart. Amen? Kinsa may di makasud sa langit? Namoy tubag ana? Ang mga marites makasud sa langit? Ang mga marisol makasud sa langit? Di man mo mutubag, oy. Mga marites man siguro. No, I'm just kidding, ha? Pero ang ikaduhang pagbasa nato karong adlaw from the book of James, nagsaway sa mga dato pinaagi sa pag-ingon, gitikasan ninyo ang mga mamumuo nga nangani sa inyong kaumahan. Nagpuyo mo sa kaharuhay o kalingawan niining kalibutan. Nalipay mo samtang ang uban gipamatay, gipasakitan. Mga igsoon, please understand nga kining maong pagbasa, wala magtudlo nato nga ang tanang mga dato maimpirno. No. It's not saying that. Ang iyarang gisulti nga ang mga dato nga nagpahimulos sa ilang kahimtang, nya way pagtagad, gani nagpasakit pa sa ubang mga tao, ilabi na sa mga gagmay sa katilingban, wa gyoy luna sa gingharian sa langit. Mga igsoon, nindot kay siya nga pahimangno ug pagdasig natong tanan. Kung naata sa
ubos diha sa katilingban, di ta angay ma-discourage. Why? Because still we can do something for God. Kung naata sa imabaw sa katilingban, di ta angay mag-abuso. Nganuman, tungod kay kung mag-abuso ta, di ta matagaan og luna sa Ginoo didto sa iyahang gingharian. Naay nabasa na ko nga linya, nindot kaayo, nagaingon, you cannot walk with God holding hands with the devil. Nadungog to ninyo? Unsa ganito? You cannot walk with God holding hands with the devil. Just try to imagine. Naglakaw ka uban sa Ginoo. Pagkanindo tanaw, no? Naglakaw ka uban sa Ginoo. Pero sekreto naghawid ang imong kamot sa demonyo. Maka-imagine mo na? Now, naarbay mga tao nga ingon ana. Pananglitan, tigsimba ka, pero tikasan ka sa imong negosyo. You are walking with God, but you are also holding hands with the devil. Di bitaw manang dito sa merkado ba? Sa iyang taas, may nanangpit ag manang sa iyang helper dito sa boss. Inday! Ma'am! Ang usa ka sakong bugas, imo na bang gikuha ag 2 ka kilo? Itubag po ang helper sa silong. Yes, ma'am, human na. Inday, ag usa ka sakong asukar, imo na bang gikuha ag 2 ka kilo? Mitubag po helper, human na, ma'am. Ang taro sa mantika, imo na bang gikuha ag 2 ka botilya? Mo dito diskarte, no? Yung tubag po helper, human na, ma'am. Yamingon man kuno ang madam. Nahala, Inday, saka na nga rin, kay magrosaryo na ta. Nakatawa mo tungod kay dili maayo. You are walking with God, you are holding hands with the devil. Tabang ka sa parokya, daghan ka gihatag nga ayuda, pero apil sa kas pangurakot sa gobyerno. Again, you are walking with God, but you are holding hands with the devil. Karong adlaw, atong gipasidunggan si Senior San Miguel nga atong patron. Siya magpahinumdum nato. You cannot walk with God holding hands with the devil. Ang demonyo, ang daotang mga anghel, miribildi sa Ginoo. Unya, hangtod karon niya sila nagtinguha nga dalhon ta ngadto sa impyerno. Si San Miguel Arcangel nagdasig nato ayaw gid moghawid sa demonyo. Likayan gid nato nga mohawid sa demonyo tungod kay nasayod gid ta asa ta niya dalhon. Adto ta ni Senior San Miguel makig-unong ta sa Ginoo kay nasayod ta nga ipahiluna taniya dito sa gingharian sa langit. Happy Fiesta kaninyong tanan. Viva San Miguel Arcangel! Pakpakan nato ang Diyos.